Karon guys, magluto tag isda guys. Grill guys. Bangus na siya guys, atong gi-foil guys. Para lami pistahan guys. Mas ganahan para nako guys, mas ganahan ko na i-foil ang bangus guys. Kaysa katong pagod gud siya, mas nindot mo ni guys, kay nindot ko siya pagkaluto ba. Din juicy siya. Hi, Sabil. Mga loya nga akong anak guys, kay gutom na gid na sila. Hi, Ate. Hi, Ate Kayla. Ay, gutom kayo, loya na kay ginaw. Gutom naman yung mga naunga. Gutom jud kay ni sila. Gutom naman yung mga naunga. Ayon lang be. Gutom na kayog naong pud ni. Apit na ni maluto guys. Karon guys atong sugdan guys ang mukbang guys. Lain siya na klases mukbang guys kay ko anda ni dili ni dulhit sa kamera ang sudan guys, parang ingno na daghan sudan kini guys, na distansya ra ni guys. Sus pagkalamig na gid ani. By the way guys, ang isda din among gi-foil guys. Okay. Ito pa ni siya until 30 minutes guys. Ana 25 to 30 minutes. Oh no! Pagkalamya nag-aso-asog guys. May nakanindot sa foil guys, kay limpyo kay siya guys, ug dili siya pagod. Ito na guys. Nindot jud kay siya na pagkaluto. Imo ra na siya timplahan. Oh my God! Wow! Bango! Napay siya juicy guys. Juicy pa jud na siya ang iyahang sabaw-sabaw gamay ana guys, may bags kan on. Sabil, dali na Sabil. Agit ani guys. Kaob yung bahaw ani guys. Father, the Son, the Holy Spirit. Lord, thank you Lord sa grasya Lord na nasa mga tubangan Lord. Naot Lord na imo ni panalangin Lord na maghatag gid sugod Pasko palawas ka na mo pamilya Lord. Ug naot Lord na buwan din mo grasya kanunay Lord. Ug salamat sa tanan Lord na hindi bless ka na mo Lord, gihatag na grasya Lord. Yan tanan Lord, ug pasalamatan pinaagi sa ngalan ni Kristo imo na pamilya Ginoo. Amen. Sugdan na nato guys atong limang sito guys para samot og paganas kaon guys. Oh, sus nag-aso-aso na guys. Mga pinakadabi sa foil guys kay matarong gid siya luto gid. Di sama sa katong dili siya i-foil good na. Luto tuod siya ang gawas, pagod siya pero ang sulod magdugo-dugo pa, napay dugo. So para sa katumurag ludanon di siya maayo. Sundan ang kaon guys. Lami ini guys. Mga unta guys, mga unta. Ito na basak ng bok ng talkulay.
Lord, hindi tayo ito ano? Burger. Burger tuwang ba? Ay, kami. Nakita mo. Parat ang isda. Agad nakita mo. Ano? Pwede mo. Sobrang sarap guys. Lutong na lutong. Naman atong isda guys. May tanglad, kamatis, limonsito, tsaka tinatawag lang sibuyas dahonan. O ahos guys, or garlic, sibuyas or bombay or onion. Din paminta guys. Lagyan ng paminta. Ingat lang din kayo sa pagkain kasi maraming buko guys. Ewan ko ba ano ng Tagalog ng bukog.
pag ganitong ulam mo guys, hindi mo namamalaya na napalaki na pala yung kinakain mo. Oh, puno to guys ng rice guys, pero parang gutom pa ako. Kasi sarap kasi ng ulam guys pag ganito. Saka masustansya pa kasi isda to guys. Then itong isa guys, ito hanggang bukas yan guys. Pag may natira guys, ihalo namin sa gulay. Yung utan nga, ihalo namin sa sabaw guys para malinamnam. Relax mo lang yan. Sabay niya ahas. Abil! It balik lang. Ano naman ka, mama? Ano man? Wakay tuyoy? Oh, fish on. Ah. Look at it. Pansit. Ito man away na pelanggan. Bag. Ano? Wala na yung sakit sa ngipon guys. Nawala na. Lakas ng kumain. Hinintay lang pala niya na maubos yung pagkain ko. Tapos, dyan siya hataw ng kain. Sarap talaga.
singot. Pawisan ng singot guys. Si Kayla pinagpawisan ng singot. Gutom pala to. Akala ko hindi gutom. Ito si Kayla guys. Anak ko. Hindi ito namimili ng ulam. Promise. Kahit gulay pa yan. Yung bulat. Hindi ito namimili. Kakain to guys. Bye-bye na. Bye-bye.